Nagistorya ko sa akong pares gabi iba mga kananay. Gahuot yun akong dugan karon no. Wala po ko ka-istorya good pod. Ang istorya lang ko diri, yaw bahala na mo kung sa inyong istorya sa kuha eh. Basta makapahungaw lang ko karon nga murag bugat na gyud kayo gyud. Nagistorya ko gabi sa ko ang pares. Gingnan ako siya nga nangutana ramang ko nga wala na kay syempre no nga nahigugma biya ko sa iya. Nahigugma ko sa akong pares eh. Tapos nangungon ko sa iya nga wala na kay plano nga kanang mag-workout or mag-diet. Kay dako naman gud kay kagtiyan good. Nya, usa pa ko ng istorya ng mga kananay. Ng istorya naman gud siya na ako gahapon. Nang gawas magud mi. Namalit mi ba to mi supermarket. Pero dugay nagig kay ni nako siyang gihambing nga karang murag bation kog kaulaw na ba nga manggawas bitaw mi nga kauban siya nga tan-awon ko sa mga tao nga gamay kay kumbayo niya dako kay tiyan akong pares. Unya, ang kasakit lang kayo kay nakigistorya ko niya gabi nya gainan ako siya nga nag-care lang ko sa imo ha. Wala na kay plano nga kanang magpagamay ba kay murag naapektuhan naman gud ang ato ang relasyon good. Ang iabit ang gitubag mga kananay no, magbulag na lang daw mi. Kay dili gid daw na siya mag-workout. Dili gid na mao ang ako ang gusto nga madungog unta sa iya. Ang gusto na ako madungog sa iyang giingon nga sige maningkamot ko. Kaya bitaw na kay self-love, kanang na kay paghigugma bitaw sa imong kaugalingon. Dili kay maingon ka nga magbulag na lang ta. Wala gyud ko nag-expect nga mo to iyang itubag sa kuha. Naapektuhan naman gud ang mong relasyon mga kananay gumikan kay magluto ko og kanang pagkaon nga para na ako murag dili bitaw kay siya nga pantambok bitaw ko ng healthy food ba. Reklamo na siya nga mag-order na siya kanang dako kayo nga pizza niya. Mahurot gyud na niya kaon. Ya halos taga-adlaw nag-inom siya kuan. Ulipay man daw na siya. Mo man daw na yung kalipay. Daan pa din na siya sa una nga wala pa mi. Mo na yung lifestyle. Siguro gusto lang niya mudaog sa kung kasing kuha ang akong kasing-kasing mauna nga. Nagpaarog ingnon siya nga mag-gym, mag-diet. Yang kasal na mi, ning gawas ang tinuod. Mag-uol kay ko mga kananay maglantaw bitaw nga ako gasigi ko workout, gasigi ko kuan na ni kamot ko. Para sa akong health kay syempre na ako'y pamilya. Samantalang siya kay aking bulag naman noon. Wako kabalo unsay akong itubag nga yes, unsa magbulag na mi. Yes, unsa wala na ko kasabot. Dili ko ready ba? Nga unta nga akong istorya sa iya is para lang po dunta nga makabalo siya sa tinuod na akong gibati ba. Gusto pod ko nga healthy pod siya. Pero mura naman noon kung way katungod nga mo share sa iya unsay kalipay na ko ba nga kuan. Nga unta gusto na ko nga ako untang pares no nga alas 3 gud na mahuman ang trabaho niya. Syempre alas 3, 4, 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9. Taas pa kayong oras na pag yung mga isa ka oras mag-workout sa isa ka adlaw. Dili niya kayang buhaton. Nga nagsakit na biya na siya no. Feel na ko nga murag wala naman siguro na siya nahigugman. Ako niya, maingon daw siya, maingon pa siya nga nahigugma siya sa kuha. Maglibog ko. Wala na, stress ko mga kananay.